Terus ulo pre. Ay. Pre. Pre. Turot na yung usap pre. Abre na usap pre. Dagay nyo kay. Labi pa kayo inom. Kita na pre kay. Ay naglabi pre. Yaro na kay. Sponsor na po. Ato na abre yung usap oy. Ablihin na pre. Hinit yung punyo manginom oy. Abre na be. Kay kuan pre no. Uy kay kag kuan. Tutok ba? Pre. Ablihin pre. Ah. Kaya na pre. Ang mayo hagin mo maabli pre no. Aw. Ano akong tirada pre. Basta mga daw pala hubog pre yan gyud. Aw, unsa wala di ay. Ako pre. Imo na kay. Murag nga hubog na kung gamay da. Uy, no, marunong na sidukan. Ah! Labi na pre. Wala lang kayo rin ba? Pre, ngano mag-inom ang gining tao pre? Para malangit na pre. Ay malangit. Malangit man. Malangit na kay init ka hubog. Muli mas bayi matog. Amo din na siya day. Oh, aro malangit. Badi ay, kataka mo uy. Ngano mong tataka man? Wa pag cream ni suspek naman mo. Ano man? Kamu kita di ay, suspek kita. Chip. Oh. Kamu duha. Pagrubing mo dito sa tuang barangay. Barangay. Nyaog. Naay mga tao nga mag-inom diha sa mga publikong lugar. Mau baka? Badlungan ninyo. Kay natay bag-ong mga balaod nga napanday diha sa tuang barangay nga bawal mag-inom sa mga publikong lugar. Karon pa nang adlaw ka, di anang balaura. Gapon na namo gihimo nga balaod nga bawal anha mag-inom sa mga publiko nga lugar. So badlungan ninyo, ha? Oh, sige kap. Kape Sige. kap. Sige, lakaw na mo. Ya, mato na mi. Oh, mato na mo. Ala sige. Sige. Ya, anak lang ka na kap. Oh, sige. Unahin ka na mo kap. Oh, magbuhat ako ninyo, ha? Oh, sige kap. Okay. Kita ba ning pagsuguon tagka ani pasuro-suro ning was atong barangay pre na mukuan tas nga mga banakop tag kana mukuan pre no mag-inom pre. Oh. So, Ara lang kapuyang inana. so Yung mga badlungon. na arapak inita pre lawa. Na murag sunod sa mga alas 12 na Pero guro. tuman lang kita na pre kay ngano. Nagtrabaho man tas barangay. Ya, sikap po nagsugo. Ya, ngato ta pre. Ato ta kay. Norbitan ang kon natin. Ano ta bitog kinsa nag-inom dito? Arap ng inita oy man kuan po tarong ba. Maginahinay ta. Oh, sige. Sige. Itong tanaw ro. Lami juga nga. Chip na may nag-inom dia chip. Di ba ingon to si Kapitan Chip nga bawal mag-inom sa publikong lugar? Kayong juga ini murag timing kay pag sugo di kap na to ba na. Hindi. Muan mamadlo tayo barangay. Oh, No. Ya, di ba bawal man jud? oh. Mga tayo ingon Kapitan. Ato nang badlongon ron. Tungod tuon. Hoy, Oy, ano kainuman mo dia? nga bawal man mag-inom da. Ay, bawal. Gapo. Ay, sugo kay kus kapitan gani napagbabadlong ani kay diri sa publikong lugar na bawal mag-inom. Tata, gamay sir. Hindi na ka nang umar nang hubog agad mo. Ay, hubog. Hubog. Kailan mag-imin ninyo nga barangay tanod mo niya? Hubog mo ingon, mag-hubog mi? Ito hubog taon. Kamu mo siguro hubog. Kamu pa mauli dito. Nya, kamo. Nakailan mo na mo. Kao gyud. Aw, tidak pada pangatan ah. Wajud mi kay ilapo ninyo. Aw, kung mauho na, kamoy hubog. Sila hubog pre. Hubog na sila. Kamoy pa mauli dito. Kauli mo check. Kaya mo hubog. Mao na noon. Kami nung tanod noon. Kami naman ninyo pamuulion. Pamunalan tanya noon mo. Aw, Pamunalan. tara, pre, mauli na ta pre. Muli na lang ta. Muli na lang ta ninyo. Lala, pumili na mo. Naabot ko ni pulira dire oy. Gahi pa ninyo. Panghapson mo na. Bunalan pang-uli na mo. Pamunalan tanya noon mo noon. Hubog na lang ta. Lawa, hubog na mo kayo. Ingon, di mo hubog. Kapoy ore ka abot mo mga kulirahan mo oy. Para nang hubogan nila. Kita mo puli nila kay hubog naman sila kita nang inom ani. Maglingkod ta. Katago ito. Ang lili, freaking isig. Apri. Wa mas ka pri. Di ka na. Kaya lang. Kalami sa kulapo, pre. Kalami sa kulapo, Kalami pre. yan. Kinibiri, kalami sa kulapo. Ako ni pre ha. Oh, sige pre. Gimana? Pagkatanla sa kulapo, Kalami yan, pre. Ginagawa mo. Imo pre. Kini. Ako na pre. Ay, mo
gamay na pre. Gamay lang. Gamay lang pre. Kana pre. Aklam pre magkatanlas tubig. Kanindot kanin kulapo pre. Nani din kanindot eh. Dindutas kulapo pre no. Lami ayo. Atay sa mga Tay, saan mo oras? Gayam na balik nila. Kung lilion dito ba, bising nangaon sa ito ang mga tanod. Mga kamatay ang mga tanod. Sus, Ginoo ko. Mo man yung nag-unag inom. Imbis niya yung gisugo mo ipabadlong sa mga nag-iinom. Sa mga badlungon na, matawa na. Karoon mo din. pre. Agay mo na pre. Di mo na. Kanan. Kausan na lang gid pre. Kausan na lang pre. Gamay na lang ni pre. Gamay na lang. Magkatanlas pre. Gamay na lang gid. Ako rin pre ha. Sige pre. Sus, Ginoo ko. Ano nag-kap? Ikaw ka mo nung nag-iinom, imbis ka mo, ipabadlos nag-iinom. Nag-iinom naman yun mo. Maula gini kap. Namo ginabili nila kap niya. Nay nabiling gamay kap. Among Among gitiwas, gitiwas kap. Sayang Kay hindi kap. kayo po. Ang kulapo. Sus, Ginoo ko, kamuhin na yung nag-all. Mian ninyo pa. Panguli mo! Panguli! Mga tanod ka mo. Muli. Uli! Lami na kayo to. May nabiling nga kulapo gamay dito. Sus, kula po pagigigi. Pang-inom sa nga bueng. Patay, di nabilin. Binlan pa dyan ko sa mga bueng ay. Patay lami mo di ay. Murag na pingis ko da. What? Hoy! Hoy! Tumalik mo! Magtagay ta, matay na pingis ko. What? Balik mo na magtagay ta. Hoy! Hoy! Tumalik mo! Magtagay ta, matay na pingis ko. What's up mga kalods, no? Daghang salamat sa padayon nga nagsuporta sa among mga video sa mga nagsunod. Nya palihog ko like, share sa among video. Nya comment sa mga gustong magpa-shout out. Nya mao ni atong mga i-shout out kanang nasa ato ang video sa screen nagpa atong gi-notify. Nya daghang kayong salamat. Nya tumo guys, sing na boy dugang nga i-shout out. Shout out ko sa Siblante family. Mga kalods. Yeah, mga to. Family. Okay. Thank you. Okay, daghang salamat nya. I-subscribe na mo guys para updated mo sa mga bago na mo mga episode o bago na mo mga video ng mga comedy, no? Daghang kayong salamat guys sa sunod na tong pagkita-kita. Salamat.